Dili tanan gugma mulungtad og 48 ka tuig. Pero ilang gugma, milabay sa gutom ug kasakit. Sa 48 ka tuig nilang panag-uban, wala lang sila nahigugma. Nag-antos sila ug nagpabilin. Sa sulod sa usa kayano, nagkupot ang kamot ni Nato og gingging. Murag mibalik sila sa unang adlaw nga ilang gibili ang usab-usa. Hilom ang palibot, pero ang ilang mga mata nagsulti. 48 ka tuig na ang nilabay, dili puro kalipay, dili pud puro kasakit. Adunay mga gabi nga walay pagkaon, ug mga adlaw nga hapit na sila muhunong. Adunay mga higayon nga gikapoy kaayo si Nato sa trabaho, ug si Gingging naghilom lang samtang naghila, naningkamot nga mahimong lig-on alam sa ilang pamilya. Apan bisan unsa pa, wala gyud sila mobiya. Nahinumduman pa nimo, hinay nga giingon ni Gingging, katong panahon na nga wala tay kwat. Pero sige gihapon tagkatawa. Pinisi si Nato, adunay gamayng luha sa iyang mata. Kay ikaw man akong kusog sa una. Hangtod karon, sa usa ka mahalon nga restaurant, samtang nagdanag ang suga sa chandelier, ug hinay nga nagpatugtog ang musika. Nibalik ang ilang mga handumanan. Dili na sila bata, na ay mga lukot sa Do you remember the first time we danced like this, so many years ago? I remember it perfectly, and it feels just as wonderful today. Shall we dance? I have been looking forward to this moment all evening and would love the chance to share a dance with you tonight. Shall we dance? I would love to. Thank you for asking, and it has been such a wonderful evening, and I cannot think of a better way to end it. After 48 years, every moment with you still feels like our very first dance. You always know exactly how to make my heart smile. After 48 years, I still find myself falling for you every single day. Sa tanan na to na agian, ikaw gihapon ang akong pilion. Ug kung mubalik ang panahon, ikaw ra gihapon. Words cannot express how After everything we have been through, I would still choose you every time. And if we could turn back time, I would choose you all over again. ang tinuod niya gugma. Dili masukod sa gidugayon, kundi sa pila ka beses nimo gipili. Nga magpabilin. A few moments later. Nahinumduman pa ni mo wala tay kwarta sa una. Ay, oo, kayo dong parang Ipit na ko ani may pagwala ko ng utana, murag suko man. Pero ikaw akong tusog hangtod karon gigugma og gipangga ka nako. Happy 48 years anniversary dong. Happy 40 years anniversary.